Maayong hapon sa tanan, mga kaigsuonan ko. Sa makausap pa, nasab kita sa atong mga pagtulunan kalabot nining kalabot sa ginatawag og anak ang pagkaanak sa Dios, no? Ang pagkaanak sa Dios igsoon importante kaysa sa katawo nga matawag siyang anak sa Dios. Kaya dili tanang tao sa kalibutan nahimong anak sa Dios. Og atong basihan ng Bible nagingon din sa Juan 1:12 ngadto sa 13, nagingon din ni hinuon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gitagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa pinaagi sa tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kaya ang Dios mismo man ang ilang amahan. So samtang makatuon kita nini, magpadayon ta nini, magampo sab kita alang sa pulong sa Dios. Langit no namong amahan, daghang salamat sa imong mga pulong nga mong madunggan nini kahaponon. Magahinlo, magapasaylo ka kanamo sa mga butang nga mong nahimo nga wa ka malipay. Salamat kanini kahaponon Ginoo. Among matunan o Dios mga pagtulungan kalabot ka sa katawo nga mahimo siyang anak sa Dios. Salamat amahan, ikaw magadihok sa mong alagad, magadihok sa mga katawhan nga maminaw sa mga pulong in Jesus name. Amen. Amen. So ang Biblia nagingon hinuon may midawat ug mituo kaniya. Sa ato pa rin igsoon, nagingon ang Bible busa sila gitagan sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kano sa mahimong anak sa Dios ang mga tao? Kano sa dihang mudawat og mutuo kaniya. Meaning atong dawaton nga si Ginoong Hesus, atong tuhuan nga si Ginoong Hesus, siya gyud ang dalan sa kaluwasan. O pinaagi kaniya mahimo tang anak sa Dios. Nagingon Bible, wala sila mahimong mga anak sa Dios, pinaagi sa tawhanon. Kaya di man pwede, natawag ka sa tawhanon, di man ka pwede matawag ng anak sa Dios kung nahimugso ka sa tawhanon. Ang Biblia nagingon, wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanon kamahan, kaya ang Dios mismo gayud ang ilang amahan. Sa ato pa na igsoon, importante kayo ang kinahanglan yun no atong dawaton o tuhuan sa Ginoong Hesus. Sulod sa itong kinabuhi nga siya gid ang Dios, siya ang mangluluwas, siya atong gila nga kung wala siya wa tay mahimo sa atong kinabuhi. So importante kini mahimo tang anak sa Dios. No? Kay doon na may anak sa Dios, doon na po yung anak sa yawa. Unang importante kayo igsoon nga atong masabtan nga ang imong pagkaanak, ang pagkaanak sa Dios importante kay dini kalibutana. Muna ibutana to sa tununa kasing-kasing nga atong dawaton si Ginoong Hesus, atong tuhuan si Ginoong Hesus nga siya ra gyud dalan sa kaluwasan o siya gyud pamaagi nga mahimutang mga anak sa Dios. So sa Juan 1:12 ngadto sa 13 mo nagingon. Mingon din si Jesus miyani aron pagluwas kanato gikan sa sala. Tanawa ra gani. Ang katuyoan ni nga si Ginoong Hesus miyani sa kalibutan aron kita maluwas sa sala. Sa panulay tunglo ug kamatayon. Apan labaw nining tanan miani usab siya aron paghimo kanatong mga anak sa Dios ug pagpaila nga ang Dios atong amahan. Sa ato padaigsoon ang pag-ani ni Ginoong Hesus nagpasabot kana nga kita mapaila nga kita mga anak sa Dios. Pinaagi kaniya na iusa kita. Pinaagi kaniya na iusa kita sa atong langit nun nga amahan. Sa atong padaigsoon mo kini. Ang atong pagkahiusa sa Dios amahan, pinaagi rayud kang Ginoong Hesus. Walay lain igsuon nga mahiusa kita sa amahan. Pinaagi lamang rayud kang Ginoong Hesus. Karon nga mga anak na kita sa Dios, unsa may atong ibalos ngadto sa iyang dakong gugma nga ni kanato. Si Jesus ang atong modelo. Unsaon pagpuyo isip usa ka anak sa Dios. Gitawag kita paglakaw o pagkinabuhi sama kang Jesus. Sa ato pala igsoon mo ni may tabo. Gitawag kita nga magkinabuhi sama kang Jesus. Sa ato pala si Jesus mo itong pattern. Siya atong modelo. So sa Juan 2:6, unsa yung gibuhat mabuhat usab nato. Atong tan-awon karon unsa gitudlo nga gimodelo ni Jesus isip usa ka anak sa Dios. Sa tungod kay mga anak naman kita sa Dios, number 1, kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan nga ni kanato.
sa ato pa di ay kay mga anak naman kita sa Dios. Kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan. Ngani ka nato? Dili pwede matawag kag anak sa Dios unya imong kinaiyahan yawan-on nga kinaiya. Dili na siya pwede. Kung ang Dios na ama nimo, kung ang Dios na ana sa imong kinabuhi, kinahanglan makita ang kinaiya sa atong kinabuhi, mao ang kinaiya sa amahan. Mo na kinahanglan atong masabtan. No? Nga una sa tanan, tungkol kay mga anak na kita sa Dios, number one, kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan. Ngani ka na to. Mo na importante kay igsoon. No? Sa John chapter 14 verse 7 to 10, ato makita di ano, nga sama kang Hesus mipanayag sa kaniya sa amahan ngadto sa uban. Kita usab mo panayag sa kiniyahan sa atong amahan ngadto sa mga tao nga nagpalibot kanato, ang mga dili mga magtotoo. Sa ato panayigsoon, kinahanglan nga mga tao sa atong palibot kinahanglan makita nga kinaiya sa atong kinabuhi, kinaiya sa Dios nga amahan. Muna nga importante kayo nga mo reflect ang kinaiya sa amahan sa atong mga kinabuhi. No? Makabuhat ni tungod kay wala pa sila nagbaton sa kinaiyahan sa Dios. Hinuon sa kinaiyahan ni Satanas ang amahan sa tanang bakak. So ang mga tao nga wala pa kinaiya sa Dios, mga tao nga ang ilang kinabuhi gawas sa kabuton sa Dios, muli sila mga tao nga nakabaton sa kinaiyahan ni Satanas. Pero kita nga mga anak sa Dios makabaton sa kinaiyahan sa Dios. Muna importante kay igsoon nga nang kinaiya mo gidaladala, kinaiya sa Dios, dili kinaiya sa yawa. 1 Juan 3:9, og kinahanglan nga ato king ipadayag ngadto sa uban aron sila modayag o sa atong amahan sa langit. Muna ipadayag nato kini ngadto sa ubang mga tao aron sila mudayeg sa atong amahan ngadto sa langit. Muna importante igsoon nga kini atong kinabuhi mahimong kahayag ngadto sa ubang mga tao, kini atong kinabuhi makita ang pagka-Dios nun sa atong kinabuhi aron ilang daigon ang amahan ngadto sa langit. Sa una, siguro ang imong kinaiya dili makaon sa iro. Sa una siguro imong kinaiya maisog kay ka. Kung sa dihang si Kristo na nasa imong kinabuhi, nahimo ka ng buotan o ang mga silingan mingon sila nga kana siya buotan na malagi na. Sa una, pusog na mangaway. Karon dili naman mangaway. Malinawon naman. Nindot naman atong palibot kasi sa una troublemaker man na. Karon peaceful na kaayo, no? Peacemaker na siya, dili na siya troublemaker. Muna igsuon, importante kayo nga kini kinabuhi nga itong gipuy-an karon kinabuhi sa Dios. Aron dili ka mahimong troublemaker, mahimo kang peacemaker nga tao tungod kay anak ka na sa Dios. Sa 1 Juan 3:10 tingon, dili mahimo nga ang atong kinabuhi og kinaiya pareho lang gihapon sa mga wala pa sa Ginoo. Aduna kay dakong kalainan ang mga anak sa Dios ug ang mga anak usab sa yawa o anak sa yawa. So ato makita so dili mahimo nga atong kinabuhi og kinaiya pareho lang gihapon sa una. Sa diyang maanak ka na sa Dios, lahi na gyud lagi imong kinaiya. Imong batasan lahi na. Dili na yawan-on, manulti ka, dili na wala na wala na pagpamalikas. Ang imong sinultian, wala na pagpanulo. Nga naman, tungod ka ang naa sa sulod mo kasing-kasing, Dios nun na mga kinaiyahan. Muna importante kayo nga kining kinabuhi, nga imong kinabuhi karon, kinabuhion nimo ang kinaiya ni Jesus. Kinaiya sa Dios sa imong kinabuhi. Sa Mateo 5:43 kadto sa 48, lahi gyud ta nga nahiusa na sa atong amahan sa langit. Kinahanglan muliwat kag kita sa atong amahan. Mao kini ang gitudlo sa ni Ginoong Hesus. Ani ni son. Lahi gyud ta nga nahiusa na sa atong amahan sa langit. Kinahanglan muliwat kag kita sa atong amahan. Mao kini gitudlo ni Ginoong Hesus. Sa ato kini isuon, dili pwede nga doon na kay anak unya muliwat sa silingan. Lahi na po ng istorya. Kung doon na kay anak nga miliwat sa silingan, mura magduda ka, anak ko baka ni? Murag lisod man, ang ilong lahi man, ang dagboy lahi man,
murag nakita nako na sa among silingan nga dagway. Magduda ka, no? Kinahanglan nga muliwat ang imong pagkaikaw, ang imong anak muliwat nimo. The same gyapon sa Ginoo. Di kinahanglan ikaw muliwat gyud sa amahan nga Dios. Dili muliwat sa Yawa. Nadungog ka nga Kristohanon, nadungog ka nga nangalagad sa Dios, apan imong kinaiya sa Yawa, na di na sa si mao igsoon. Kinahanglan natong pamalandungan. Tungod kay mga anak na kita sa Dios, number one, kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan nga ni kanato. Ikaduha, tungod kay mga anak kita sa Dios, kinahanglan nga ang tanang natong buhaton para pagpahimuot lamang kaniya. Muna ikaduha. Kinahanglan ang tanan niyong pagkabuhaton, kinahanglan ang tanan gayod nimong buhaton para pagpahimuot lamang kaniya. Muna ikaduha igsuon, no? O ang imong motibo sa tanan mong gibuhat, sa dihang nagpuyo siya, si Jesus ni kalibutana, maura gid ang trabaho, mao pagpahimuot sa man. Juan 8:29. Muna importante kay igsuon, nga kining imong kinabuhi karon kay dili naman na imo, iya man na sa Dios, kinahanglan muliwat na sa Dios, o kinahanglan nga ang tanan nimong pagbuhaton pagpahimuot lamang kaniya. Ikatulo, tungod kay mga anak naman kita sa Dios, ikatulo, kinahanglan nato ipalalom ang atong relasyon kaniya. Tungod kay aduna na kita'y relasyon sa atong amahan sa langit, ato kining ipalalom pinagi sa paghatag og igong panahon diha sa pagtinabi kaniya. Ani ni soon. Pananglitan ako, doon ako yutan-on nga amahan. Unya, muuli lang ko sa balay kung gutomon ko, magilis, maligo, kaon, mulakaw, muuli na pagkadlaon, unya, dili ko mag-istorya sa akong amahan, mura siguro og dili maayo na nga kinaiya, og mura siguro og ang relasyon namo sa akong amahan murag dili molalom. No? Dili siya mangutana unsay akong problema. Di pug ko mangutana kung unsa pod unsa po'y sitwasyon sa akong amahan. Sa ato pa kung dili gani wala gani kanang komunikasyon, nagpasabot ka na nga dili pod mulawom ang relasyon. Importante kayo ang komunikasyon. No? Kaya paghatag panahon diya sa pagkinabuhi kaniya. Si Jesus mingon, sulod sa imong lawak, unya takpi ang putahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Unsaon? Kung mulalo mong relasyon, prayer. Importante igsuon nga mosulod ka sa lawak, isirado na yung putahan, mag-ampo ka sa tago, o gantihan ka sa imong amahan. So ato makita igsuon nga importante kayo nga ipalalom nato atong relasyon sa Dios. Importante kay na nindot makayo nga palalom nato atong relasyon sa atong sikatao, no? Sa atong yutan-on nga amahan. Pero mas nindot yung kay nang ipalalom nato atong relasyon sa atong Dios nga amahan. Kaya nga naman, muhatod nagpabor para kanato. Mao kini ang ehemplo nga gipakita ni Jesus ngani kanato sa Biblia. Una siya mo trabaho o ministeryo sa uban, awag kay hinabi usab siya sa iyang amahan tuwa sa langit. Ani nigsuon, sa dili pa mo lakaw si Jesus, sa dili pa siya bubuhat sa ministry, sa dili pa siya mo lakaw aron sa pagtuman sa kabubuton sa amahan, ang iyang buhaton makighinabi sa siya sa iyang amahan. Ang pasabot niya na, sa dili pa siya maghimo og aksyon sa trabaho, muampo sa siya sa iyang amahan. Meaning, muduol siya, makighinabi sa siyang amahan. So, importante kay suon, kasawad, unsa imong buhaton, pakigsulti sa imong amahan. Pakigsulti sa Dios. Paghinabi sa Dios. Importante kay na. No? Dalay ko ng Dios. Ang ikaw pa, tigsuon, hallelujah, kinahanglan maglakaw kita sa hingpit tiyang kabubuton. Tungod kay mga anak naman kita sa Dios, kinahanglan maglakaw kita sa iyang hingpit nga kabubuton. So ang will ni Lord, kinahanglan mo'y matuman sa itong kinabuhi. Si Jesus mingon, dili ang tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kamahan nga tuwa sa langit. So, yan ang pulong sa Dios. Dili tanang mutawag kaniya o Ginoo, Ginoo,
makasulod sa gingharian sa Dios. Pwede magamasangpit sa Ginoo. Pwede magamasangpit sa Ginoo. Pwede nga siya lisensya nga musulod ka sa kabubot, musulod ka sa langit, musulod ka sa gingharian sa Dios. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan, mo'y dunay katungod nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang tinuod nga anak sa Dios, wala lang magtinguha pagtuman sa kabubuton sa ilang amahan, kundi pagtuman gayud. Nagtuman gayud ang ilang pag-ampo ka sila magalakaw kanunay sa himpit nga kabubuton sa amahan. So, kini sila ang tinuod nga anak sa Dios, wala magtinguha pagtuman sa kabubuton sa ilang amahan, kundi nagtuman gayud. So, importante kay ang pagtuman. Ikalima, kinalan mo salig kita kaniya sa atong mga adlaw-adlaw nga pagpanginahanlan. Si Jesus mitudlo kanato nga parte sa atong pag-ampo mao papangayo sa tanang mga adlaw-adlaw nga pagpanginahanlan. So sa din mag-ampo ka, muna itong mga pag-ampo ang Ginoo, mga tagbo kas pagpanginahanlan namo sa matag adlaw. Muna itong mga pag-ampo, igsoon sultihan ti ikaw nga kung mag-ampo ta sa Dios sa atong pagpanginahanlan sa matag adlaw, iya ginang tagbuon igsoon. Di ta mabalaka sa matag adlaw nga naman ang kada adlaw na ikaugalingong problema. No, doon na ikaugalingong problema. Muna everyday, mangayo kita sa atong pagpanginahanlan sa Dios nga atong amahan. Wala kini magpasabot nga dili na kita mo trabaho. Apan atong sabton nga kung wala ang pabor sa Dios, wala kitay mahimo. Tungdanan sa amahan pagtagbo sa mapapanginahanlan silang mga anak. Pusa anak kita sa iyang himpit nga kabuton, aron anak kita sa posisyon nga modawat sa iyang gusto ihatag kanako. Muna isuon. Kung gusto ka modawat, kung gusto ka makadawat, ikinahanglan nga naa ka sa right position. O sige pasabot. Kinahanglan nga naa ka sa insaktong kabubuton sa amahan. Naa ka sa right position, makabaton kag pabor sa diyang naa ka sa insaktong dapit. Muna importante. Ikaw ano? Kinahanglan maglakaw kita nga putli og balaan sa iyang atubangan. Kining pagkaputli og balaan igsuon, dili ni siya lalim nga trabaho. Kinahanglan nga sa matag adlaw dunay checking may tabo, i-check nimo imong kagalingon. Kung naa pa ba kas pagtuo, i-check nimo imong kagalingon kung nagbuhat ka pa bas kabubuton sa Dios. Kung natay sala kag gitaguan, mga itagpasaylos Ginoo. I-surrender nato sa Dios ang tanan. Ihatag nato sa Dios ang tanan. Tungod kay wala tayo mahimo kung wala ang Dios. Tungod kay mga anak na kita sa Dios, dumtan nato ang gidumtan, ang iyang gidumtan. O gigugmao nato ang iyang gihigugma. Meaning, kung gidumtan sa Dios ang sala, dumti ang sala. O gigugma sa Ginoo ang pagkaputi pagkamatarong, higugma ang pagkamatarong. Importante kay na igsoon, dumtan nato ang sala o tanang daotan. Kung ano sala sa atong kasing-kasing, kinahanglan ato kining hinulsulan o ikumpisal sa atong amahan aron siya mupasaylo ka nato og muhinlo sa tanantang kalapasan, no? Muhinlo sa atong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga adunay sala sa imong kasing-kasing magpabilin. Ayaw sab tuguti nga adunay tao nga wala pa nimo mapasaylo. Kinahanglan mo pasaylo ta. Kung dunay tao nga magidumtan, pasaylo siya. Kung dunay sala nga naniyo, i-release ka na atubangan sa Dios, no? Pasaylo sila kaya ang amahan nagpasaylo naman kanimo diha kang Kristo. Kung dunay mga tao nga nagpasaylo na, ipasaylo ka na ni Kristo, pasayloon sa mo ng mga tao nga nakasala na mo. Ikapito, kinalan mga kitag kanunay sa iyang pagpanalipod. Meaning soon, importante kay nga protection sa Dios pag-ubad ka na to. No? Sa diyang anak ka na sa Dios, adunay protection gikan sa Dios. Pumalagi, kinahanglan imong pangayoon ang protection gikan sa Dios, no? Ang amahan manalipod gyud sa ilang mga anak. Gikan sa tanang daotan, parte sa itong mga pag-ampo mao nga mangayot tagpanalipod gikan sa atong amahan sa langit. Mga kita kaniya nga giya sa tanan natong mga buhaton. Lakaw gidabuhat aron dili kita muadto sa daotan. Muna importante. No, niya mahulog niya ta sa mga temptation. Muna itong mga pagpulo, ilikay ta. No, malipay siya og manalipod sa kanato igsoon. Ikawalo, no, kinahanglan ato siyang alagaran. Importante kay pag-alaga igsoon.
Importante kayo din panahon na alagaran na to ang Diyos. Wala tayo laing alagaran kundi ang Diyos. Dili pwede nga ang Satanas ang yawa mo ito alagaran. Ang Diyos mo itong alagaran. No? Kinalan nga ato siyang alagaran. Ang tanang butang, mga anak, muhataw kalipay sa ilang mga amahan, apan pinagi sa pagtabang unsay trabahoon sa panimalay sa nagpangidaron og 12 sisos, nagsugod na siya pag-apil sa trabaho sa amahan nga ato sa langit. Sa ito pala, sa 12 years old pa si Jesus, na narbaho na siya. Sa igsoon, kinahanlan nga ato siyang alagaran. Si Jesus atong ehemplo. Miyani siya aron pagbuhat sa katuyuan sa gisangon kaniya sa amahan. No? O sa dihang atong masabtan igsoon na si Jesus may trabaho, mo trabaho sab kita. Sa dang si Jesus may alagat siyang amahan, mo alagat usab kita mag-igsoon. So alang sa application sa atong kagalingon, igsoon, sa ding atong nasabtan kita mga anak sa Dios, unsay nausab ka nato? Ha? Unsay nausab ka nato? Nabay nausab sa mong kinabuhi sa ding anak ka na sa Dios? Maayo ba kita mga anak sa Dios? Maayo ba nga kita ang anak sa Dios? Napataas ba sa maya siya sa atong kinabuhi? O naimaya ba siya sa atong kinabuhi? Mapiktuhan ba ang amahan kung anak magpabadlong? Igsuon, tanawar gani. Kung magpabadlong ta, apektado ang atong amahan. Panalitan ako, doon ako'y amahan. Maayo ang dungot sa amahan sa mong lapit. Sa diyang mangawat ko, kinsa may mapasinginlan, kinsa may maapektuhan ang akong amahan. Yan naman, anak man gusto ko amahan. Pero sa pag-unsa ka maayo kong amahan, sa maayo siya sa dungganon sa dapit, pero nangawat yung anak, mo reflect yun sa amahan. Muna importante kay igsoon, no? Kaya maapektuhan ang amahan kung anak magpabadlong. So, pangutana, maayo pa kitang anak sa Diyos. No? Napataas ba nato? Napahimaya ba nato ang Diyos sa itong kinabuhi? Sa atong nasabtan na kita mga anak sa Diyos, unsa magyoy atong buhaton? Nakausab ba kini ka nato? Igsoon pangutana kini, usa kini ka pangutana. Muna importante kayo nga kini kinabuhi atong masabtan nga kita mga anak na sa Dios. No? Kaya mga anak naman kita sa Dios, unsay may tabo, anak kita sa Dios. Number 1, unsay may tabo kung anak ka sa Dios. Ha? Kaya kung anak ka na sa Dios, doon na kay buhaton igsoon kung anak ka na sa Dios. No, number 1, ang imong trabaho tubangan sa Dios kinahanglan makita ang kinaiya sa tumahan ngani ka nato. Kinahanglan mo reflect no ang kinaiya, ang attitude sa Dios, ang karakter sa Dios sa atong kinabuhi. Kadua, kinahanglan nga ang tanang natong buhaton para pagpahimuot lamang kaniya. Muna importante igsoon. Muna importante kay kini kinabuhi sa dang dula kay buhaton kinahanglan malipay ang Dios sa atong mga kinabuhi. So, importante ka na. Ikatulo, kinahanglan nato ipalalom atong relasyon ngadto kaniya. Ipalalom ang relasyon ngadto kaniya. Muna, importante kay igsoon, mas mulawom atong relasyon ngadto kaniya. Usay, kay gusto nato mulawom atong relasyon sa atong pamilya. Wa man ay problema. Nindot man na magpalawom ta sa relasyon sa atong pamilya. Pero mas nindot atong relasyon ni palalom na to sa atong relasyon na to sa Dios. Ikapat, kinahanglan maglakaw kita sa iyang hingpit nga kabubuton. Dili atong kabubuton matuman kundi ang kabubuton sa Dios nga atong amahan. Muna importante kay igsoon, no nga kining kinabuhi, ngay mo gipuy-an karon ang kabubuton sa Dios mo matuman, no? Importante. Kalima, kinahanglan mo salig kita kaniya sa atong mga adlaw-adlaw nga pagpanginahanlan, no? Ikaw kinahanglan maglakaw kita nga putli ug balaan sa iyang atubangan. Muna importante kay igsoon, no? Importante kay pito, kinahanglan mga kita kanunay panalipod gikan kaniya. Nga panalipdan ta sa Dios sa matag adlaw. Ikaw kinahanglan ato siyang alagaran. Muna igsoon, I hope nga doon natin nasabtan nga isip usa ka anak sa Dios. Kaya anak ka man sa Dios, kinahanglan kato mga butanga, kinahanglan na anak ka nato igsoon. Dalaygon ang Dios sa uling katapusan. Magampo talang sa pulong sa Dios.
Amahan nga langit nun, panalangini imong mga pulong, dihugi imong mga pulong, panalangini ang mga tao o Dios nga naminaw sa mga pulong. Salamat Lord, ilang masabtang Ginoo nga sila mga anak sa Dios. Salamat Amahan nga kinabuhi nga mo gipuy-an, kinabuhi Lord para lamang sa Dios. Nga siya may malipay sa mong kinabuhi. Bless ang mga tag-usa nga naminaw, matag pamilya nga naminaw, sa matag usa Ginoo, protektahi ang matag usa, liguna ang matag usa, tagbuan lang pagpahinahanglan. In Jesus' name, Amen. Ug maayong hapon sa tanan, ang Dios magapanalangin. Maayong hapon sa tanan mga igsoon og nalipay ko nga naminaw mo sa pulong sa Dios o nanahimo nagpadayon mo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. So ako mga pagampo nga magkita ta sa panagtigom sa Domingo, no? Ugma sa Domingo doon na tayo panagtigom, alas 7 ang takna, no? Sa alas 7:30 ang takna sa buntag igsoon ngadto sa mga alas 9 kapin o alas 10 pagka. So igsoon atong tagaag panahon ng Dios, no? Mosimba ta sa Ginoo, atong daigon ang Dios uban sa tanan ta mga kaigsuonan. Malipay ko nga kita magkita ugma sa Domingo, no? Muna nga akong kalipay nga kita mag-uban dinhi sa dapit sa pagsimba magkahiusa sa pag-alagad sa Dios. Muna akong kalipay nga kamo nahimo namong mga kauban diya sa gingharian sa Dios. Nahimong anak sa Dios, mga igsuon ta diya sa Ginoo. Akong kalipay nga igsuon magkita ta ugma sa Domingo. Ang Dios pagapanalangin. God bless.